Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Eric, pagod sa mga diska kahuyan! Ayaw pagsuot niya! Kiba sinaitag kong bitin! Eric! Ay! Ella! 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 Ay nag-uyuga eh. Musa mo tagkalipong na unsa. Ayaw na mo kabalaka. Naulian na siya. Nabutangan na nakugtambal ang samad sa iyong o. Oh. Di ako sa mundol. Naunsa man ka? Ayaw una nagpangutan ariha Eric. Papawaya una na sa ila. Naunsa man ka? Eric, diin man ka. Nganong wa man ka mamati sa akong pagtawag ni mo. Nakabati man ko. Mabito nga gisundan ta ka. Kay misuot man kas kakahuyan. Ako? Imong gisundan? Nagdagan ka paingon sa kakahuyan. Unya, nawa ka kalit. Tinuod ka ng gisulti ni mo Eric. Wa ka kay daot ang gibuhat ng ila. Mahimo pa, Joel. Ayaw kong pasingiti. Gusto na! Ayaw na ka na mo paglanis. Gipatawag ko ni Don Faustino. Kinahanglang inigbalik na ako, uway usang mamatay ninyo, ha? Tan-awar ning sinultihan ni madam. Wa gi klaro eh. Gabi na. O gabi na ila. Ug wa pa kay kaon. Unsa man? Gusto ka nga kuhaan ta kag pagkaon sa kusina? No. Ayaw. May ikog tanim. Madura ko sa kusina. Ubanan ti ka. Ayaw na. Si Eric na lang ang mauban na ako. Oh, Dali. Gulit na ako. Wa pa sa ko manihapon. Magdungan na lang ta. Ire. bisan unsa una kog tratalog minaayaw ning ila da musimang gini siya nako da. Ha, kinahanglang makigsuod siya nako. Eric, nagod sa madikas kakahuyan. Ila, tinuod ang akong sulti. Ikaw ang nakita na kung ang misuot sa kakahuyan gikan sa veranda sa akong kwarto. Mao nga nagdali ko og kanaog aron masundan ka. Unsa? Mao nang nahitabo. Pero, ikaw ang gisundan ako sa kakahuyan. Nag-jacket kasi mo jacket nga itom. Tuwa sa butanganan sa mga bulingon ang akong jacket nga ito. Imposible nga ako ning gisulob. Unsa? Ela, kung kinsa man ang nakita ni mo sa kakahuyan, dili to ako. Unsa? Doon na ginidrama si Ilog si Eric da. Unsa gikahan nilang mga plano? Baka ba ako ba mo drive sa sakyanan, Joel? Ah, ha? Oo, kamao ko madam. Nganong nangutana man ka madam? Ugma mo adto na ta sa presintos kapulisan. Oy gusto ni Don Faustino mo sayo taglakaw. Aron untop alas 8. Ni ang mga pulis aron mangita kang Wilma. Oh, Ganong itutok man kanako. Nakasabot ka sa kong gisulti? madam. Nganong ako man? Nganong di man ka magpauban ni Eric? Boy, sugo ni Don Faustino nga ikay mo drive. Ayaw pagsupak. Oh, Katawag na. unya lang kang tiguang nga ka. Kung makuha na akong bahin sa katigayonan ni Don Faustino. Ikaw ang unahon akong palayas, Madam Lily.
Si Eric ka na natog sa sofa. Eric, Oh, ay, Ella. Ay, salamat nga. Nagbata ka na. Kitang duwan na lang ang magdungan pumahaw. Ay, dali na. Ako na yung muatiman sa mong pagkaon. si Madam Lily di ay. Milakaw sila sa Madam uban ni Joel. Asa man sila paingon? I-report na nila sa kapulisan ang pagkawagtan ni Wilma. Unsa? Layo-layo man gid ay sa lungsod ning mansyon ni Amahan, no? Gikapuyan ka nag-drive. Ay komentaryo raman ning ako, madam. Pawalas kalaay ba? Dili mahibong puy-an og laing mga tao kanang lapad nga kadiwataan nga atong gitandas. Kay gipanag-iya paghapon kini ni Don Faustino. Kutob ra na kong karsada. Milyonaryo gid ay kaayo si Amahan. Nganong nangusmo man kadiha, madam? Milyonaryo si Don Faustino. Pero ayag yun paghunaon nagdautan kay mamatay ka lang. Ha? Dili mo siya mahimong kawatan. Tungod kay masuko siya. Nagtuo ka nga akong kinawat ang mga kagamitan sa pagpamintal, madam? Ha? Madam Lily? Nahibaw kong dili. Tungod kay gipalit para gyud nimo. Unsa? Uy, kanus alang mapalit ang akong mga kagamitan sa pagpamintal, madam? Inigabot atos presintos kapulisan, ikaw ang mo report sa nahitabo ni Wilma. Tubagaon ako, madam. Kanus alang mapalit ni Don Faustino ang mga kagamitan sa pagpamintal nga iyang gihatag nako. Napo katuig na ang nakalabay. Ha? Sure? Napo katuig na ang nakalabay? Ako ang kauban ni Don Faustino sa pagpalit sa maong kagamitan sa pagpamintal. Unsa? Kinsa may gipalitan ni Don Faustino, anak? Wa. Unsay wa? Wa ko mahibaw kung kinsay gipalitan niya sa maong mga gamit. Human mo palit ana, iya nagipabutang sa budiga. Unsa? Karon na gani ko mahinomdom ang mga butanga. Gipalit ni Amahan o gitaguan? O, Talagsaon sang utoka. Kinsa magit kang akong gigukod sa kakahuyan. Bisan saan ako guna-una. Si Eric magit ang ako nakita. Nagtalikod lang hinuon si layo-layo sab, pero si Eric gyud ang ako nakita. Ella, na niyo. Tabletas? Paraon sa mana? Para sa samad si mong uho. Aron dali ra kini maayo. Salamat. Gitawag ko ni Aman. Oh, imo karong bagting. Duha ka bagting. Sige, dihaon na ka, Eric. Ako na lang ang mapatawag ni Amahan. Ug si Wilma. Amahan, Lingkod sa supa. may tuyo ka, Amahan. Misulti si Madam Lily nako nga nadisgrasya ka dito sa kagawayan. Amahan. Nga naman, Ako lang gisundan si Eric. Misuot siya sa kakahuyan pero nawa siya pag-abot na ko sa bagang dot nga kakahuyan. Nadagma ko og napantok ang akong os bato. Mao nga, nakuyapan ko. ayaw nagnigos pa. Ha? Isaad nako nga dili ka na mutunog sa mong kakahuyan. Nakabati ka, ila. Oo. Nakabati ko, Amahan. Bisan hain ka ninyo. Wa ko'y gitugutan nga mutunog sa maong kakahuyan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!